Guys, ako na po ni si Jinbers na namidaris ka na na terminal. Nalagi midari ning agi kay ningon man to florami nga ako kung may magdasa ka na naigawon. Kay ipadaan na kay mo ning ana siya na lamang kung may magda. Mo nang dari ning agi sa kanang nay siyudad kay katuman ang tanggawon mo yamo ang tujo. Dari mining agi. Ator man tami agi dito sa kanang nay talot kay dura sa kay ningon malagis urang yung si Tiri nga napitan ko na magawon kami kuno'y magkanang naidaan dya kay ningon si Ate Eileen nga siya na lamang kuno'y magdakay basig makalisid-lisid ni kay kanang naidakot kuno dya karon guys magtunang mi sa kuan sa pier kay sakay mi kanang nay alas city sa buntag kay sudyo-sudyo kami mo abot dito sa kanang nay bye hiningon ko dato sa vlog hapon nga kadlawon mi magikan dya nasa jo, aga mo ang gikan gabi alas 9 pa, naniabot mi dari alas 12. Karon alas 3 nas ka na may kadlawon, dari rami nag-idlip-idlip. Taas giyan datong si, taas giyan ko natog, napo dari sinday sa at bang nagigda. Idlip-idlip rami, huwag mi tog. Kaya na, sabang ko dari mga ibang mga pasay. Giyan guys, namata na, nanaraman na siya ng higda kay alas 12 ka piniabot mi dari gabi alas 9 ninggikan mis kan nay dalagit dyan na sinday na nigda tapos ni Kon ito sa ate nagkaroy kuwami to guys kaya among gisa do guys kaysa mauwahi mi kaya ang first trip magudid do alas 2 siya tura sa tamabot na ni alas 6 na. Hi guys, morning guys. Ato na may karoon kan guys, pero birthday na po. Nagkuha na mo, nag-snack na mo. Kuhan ba yun? Sa ako dito magkuhan, pinapilipas. Kuhan, pasapot. Dali kang tatay niya. Pasapot. Kaya na Hi guys, good morning. Dana mister guys. Nanguhan pa sila na mainit. Kay 7:30 pa man ang mo largang ka nang amuan guys sakjay. Dito marami ni kiyante. Noodles sa mi guys da. Dili ato bang harap dito di. Isa pa kay ano kay Didin. Tungara lagi yung mama kay. Tungara mi ni giyan. Dimi ko promise. Mainit guys. Mainit kay. Excited na mabot sa goal guys. Inano ka ba ng ano? Hindi ka naman inaano. Ayun, tumagas na sa ano mo. Tumatagas na kasi inaano mo eh. Ano ba yan? Anong pagkain ito para maayos na? Ulawa na, saka na tayo Bisaya ba? Hindi ko kasi yan naibawaan. Paano ba yan himuin? Hindi ko yan naibawaan. Hey guys, manamig pa mainit. Akan ako na may dari sa tanaw na magnanabag barko. Pwede na kaming mo. Saka. Nak, magaan lang yun. Ako magpitbit na na. Gisira sa agibin. Ang kapag ang sipir na naman. Asa? Isira sa agang sipir. Ata ni. Utang na dire. Ayaw. Layo ka jogging sila. Ko, apil ito ko. Namay, timplang kapiwan. Noodles ra. Guys, welcome to again home. Guys, napit namin umabot guys. Tingnan lang tag. Ay tawagan niya mga birds. Ha? Nami dari sa charging station kay nakita
charge me kay kanang lubat na gamon cellphone. Jahatit na mo larga 7:30. So ano ni? Larga na mi. Naki-charge sa mi karidyo. Diyan kami ka-depresi. Malubat kami. Wala ba'y kurente sa Alicia? Ano pwede? Kita-kita ka dito sa kuan guys, Alicia. Abot na mo. Usa ka nami guys. Nakasaka nami guys. Hanggang nami sa bus stop. Mabli pa dito. No, ilang masati, nagkabagod. No, kusati ang loja. Salamat Nagkabagod. sa donut. Salamat sis. Salamat ni ate muna. Hi guys, malimota guys. Thank you din ni ate muna. Salamat ka, Jote. Sa inyong duha ka box nga Dunkin Donut. Daka dito ang kabuutan kay ngarsa pa dito sa mga bag. Sakay pa dito mo taxi. Daghang salamat nimo ate muna. Ja, salamat pod sa inyong gihatag na nga mga pampagwapa. Ug sa cash nga inyong gihatag para nami ka pamasay sa taxi, pamasay dali sa kanya tang sakyan te. Kanya mang gisakyan nga baskat. Basta salamat kaadyo nimo te. Blessings to come. God bless. Kaman mi tumahaw. Salamat natin muna. Larga na mi guys, nakita na dito sa Alicia. Pinasgihan mo abot sa Alicia dia. Tagay lang ito tayo. Tagay ito lang po. Hi guys, diyan na mi Subigon. Abi mangunahag sa tagbilaran ni sa kabata diya nga ron nagka-excited. Gutom ko ma. Mangaon sa gangita una sa tamo sa kayubas. Diri ma. Sila nga. Oh, pagandam ng biyake. Mangambak na ta. Mapiang gud sila. Mangambak sila. Nawag na mi guys. Kita na ta dito, nagabot sa kuan Alicia. Nawag na mi guys. Eh, gabot na ito. Maniuto sa mi kay gutom na. Hi guys, yan namin sa kuan guys, Tubigon. Excited na ka-adjust giyan. Epay ka-adjust. Yan namin guys. Sakay may kuan, tricycle. Grabe inita. Sakay may kuan guys, tricycle. Sa Alicia mi. Ala na, jabo na gi. Sir Tere, shout out ni mo dara. Sa naula ni successfully mo business oh. Narado man lagi ka. Mirado lagi. Ba't parang natumpag? Buwak lagi mo kami do. Ay manarado na. Nanangaan mi gari guys. Nangan mi dire guys dara. Narado man gud to wala. Ayun to me. Guys. Ayun to me. Alam mo ko sa Kung sa mi dire guys kigutom na. Guys. Hindi na miss banja. Nangaluja na mi. Kay Ugma pa man siguro. Ugma pa ni mo biyahe sa alas 10:30 tas grabe nginita guys na luja na ko ng sakit tagang oo. Wala tong ko na mulunggot alas 10. Kano sa panimo larga. Buwat kuwang pa man ka na pasahero di pa mo biyahe kay kuwang pa. Balik nga mo pag Cebu. Balik na laman mi danig Cebu. Basin larga ni guys mga sunodugma. Basta update lang namin kayo. Naman na lang nigbat. At mi dire. Pagbakmay na lang sa kuya sa kauban. Sa tidiag na natin ko din naman drawing. Nag-uban mo din silang naman si Taali. Nabitaw si Kuya Joy may walo ilmas kuya. Iman mo. Ulo si Taali. Guys, Kita-kita na ta dito. Nag-ambak ng Cebu.
Inspire naman natin yung atang kapoy. Kung alis siya, mapuntahan or balik tag sigurong gabi hapon. So guys, muna guys sa mong house tour balik duwa kadlaw ko mo. Pinakahuday ko, Ginoo ko. Do kadlaw mo magatang diri. Magsuwa dito kasi. Kuita mo doon. So guys, kita-kita lang sa dalagit. Maulit na ako biskot. Mamalik mi guys sa dalagit. Uy na, may pantawag mong prank. Kata. Dalihan to ay. Di Si Nanay, si Lilita. Si Flora mi tatawagan. Inanay, Sige, sige, mamalik sige, na lang sige, ni Kuanday. Mamalik na lang si Ina kay Yate. kay wala tay kuan ina kuya Col. Wala tay spas dito palabangon sa Coast Guard. Wala tay spas ba? Nilaktos na nay, binuangan. Okay na magulay niya. Oh, grabe, okay na. Prank raman. Ang tanda. Malamig tubigo na mamalik na po Grabe. Cebu. Ay, sobrang kagulo. Takyon pula si bakot eh. Huwag naman sana. Kita natin sa Risha guys, kaya nangalubat na mi. Kuno sa pamidani ma. Kasi ka dyan. So guys, Nakita na sa lagi. Mang naog sa mi kay mangita mi. mga doktor lang hindi rin makauli ng ganit siya. Ano sa pagilam sa kako? Yung si mama guys, so nakatog na parang Wala yamin tita. Diyan nami guys, ningabot nami. Ako, jukog sa mutay. Ha? Ngabot ka. Itaas ni. Dapat kabalik na jud mi dire. Ay guys. Ang alaga sa uno. Ang bugno na ba di minana sa CR? Kabalik na gid ko dire sa bakasyon guys. After many years. Umay. Ito sa linggubot. Ano limuta? Gubot nila na kaya nangabot na. Sure good sa. Sure ba? Wala ka pwedeng gibansan sa uno. Dara ka pasuway. Magkado! Palingag naman ko na. Baba, Dara ka naman ka sa uno. Magkukod na. yes, of course, why not? Nagiyan ginoo ko. Ano kay mga pas mo? Masama ka tay. Oo, nabi. Hindi ko kape. Ning tambak-tambak na kagamay. Parang nauli-uli na kagamay. Nangno. Pilak mo lagi kagi. Nagkabakasyon na po kog balik dito, magtagay na jud ta. Kaya pag umangka na gwapo guys diya, panganay ni niwang na, Manang. niwang. Ano sin ni balik na? Salan. Lagi sa mga to sin. Nga kung tatay kay Nino. Paula sa una ba? Ala loy lamas natin mangukad na kuno siya. Ay sila, pwede sa tangos. Ako pag-yapay ko rin din oh. Indang? Bao? Inday? Init kayo, oy. Bukas naman! Bubakas. Kapag salta. Ito lang diyan eh. Ay, hindi, mura kag barbidan. Ba't ko sigawa ko nito eh? Atos bay. Sa bala. Kaya nagkaroon na makasal ni Kuan. Quezon ka. Prami. To. Mga sa kabulan. Atos atas bay ka rin dyan. Dito tiri. Kami upat. Kaya mga pagkamakar ng guwapa. Tapos sa Picture ko nun sila. Wala kagi. Picture ko nun sila. Nalipay. mga banding-banding nga sa Manila sa una. Gimingaw si reverse sa ilang banding. Aso ang picture eh. Sa tiplor guys, ang kaluoy. Napangano mo? Parang kabisi. Hello everyone. Hindi ang sigiyan. Kung sa kanilang kuan, surpresa. Naku, surpresa. Ay, yan na. Ay, yan na.
Ang si Aliana ang isa di ah. Nakagubot oh, nakagubot. Kiss na po sa manay guys. Oh, nay lulipak na to. Kinuha ko na lipay din siya sa lulipap. Wala na ha! Para na ko yung mga bana! Agay, para ramong kuno sa bana. Wala ko labot dana. Wala ko labot dana kay para ramong kuno sa bana. Lagi, ano sila? Oy, dali na! Oy! Pasarili mo! Pukbas ako na rin ninyo ay. Pabrisa! Okay. Abri ko na. Isa. Ah, si Nicole, si Nicole. Yan! Ang sana lagi. Ang sana na. Cake. Ala. Ala. Isa man Nicole. Bagay man ito. Oh, ginoo ko. Awa dito ka okay kay way ko kay. Censored. Di man na. Bridal na. Kay kroma na. Hindi ka ali may pinaka ngayon mo ka na niya. Ako ano yung para ni Zag. Adugo ba? Palagi na kay palagi na yung Zag. Kontrohan na lang ng ayos. Ang kakuya wag naghimo na. Bright. Pinakamot man. Dipil kayo ba? Italiano ah. Nakalaw yung cutie. Kami agilang luto guys na pink. Hindi din na rin atos pikas na ikaw. Ja, kawan, sabaw. Ito gabi mano kita. Maki ko naman yung gabi eh. Tarang paki. Kailis sa kailis. i-vlog ka iri mo Love you, Mama Didin. Love you. Kado ka mo ang kanon guys kay pink na bugas. Puwa na puwa. Puwa. Bang pinagaling. Where is? I love you, Day. Kiss Mama Jijin dali.